Hello guys, ang Pasko dili lamang sa pagpaanindot sa tagsa-tagsa nato ka mga panimalay, pagka-decorate sa ato mga panimalay, kundili atong andamo ng atong kaugalingon sa pagsugat sa adlaw na tawhan sa atong Ginoo. So, kinahanglan nga nindoton sad o hinluan sad ang atong kaugalingon. Pag dekorasyonan sa nato ang atong kaugalingon, susama sa pag hinatagay sa isig katao, pag hinatagay ngadto sa mga tao nga nanginanglan, paghatag o mga regalo sa mga tao nga nanginahanglan, guys. Iyon na ang Pasko, guys. Dili lang kay ang kaugalingon lang nato ang ato ang palipayon, kundi ang ubang katawhan usab nga nanginahanglan sa adlaw sa Pasko. Mao nay diwa sa Pasko. Magtinabangay o managhiusa sa kanunay. Merry Christmas, guys!